Kani imong iro nga palingkuron kay picturean. Ana ba? Ana ra gwapo. Ana oh. Ana pictorial ba ani? Pictorial sa Kalasangan. Oh. Kung kay sugnod oh. Oh, nasugnod uy. Grabe pa. Panggatong. So many panggatong dari. Okay, golf course dari oh. Uy, napoy lake dito gamatoy oh. Sunahan. Yay. Ganahan manisipulon yung lingkod diri oh. Lo, gaganahan na siya oh. Kulti. Lingutin yung nawang tin. Lingutin kayong nawang tin.